We pledge our love and offer you a rosary each day. You promised at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you, to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We pledge our love and offer you a rosary each day. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Mga kaigsunan, dungan sa toang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan, atong ipadangat karon sa Dios ang hamili nga mga intentions sa all those who are involved in the ministry of exorcism. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Sayod kita nga sa makadaghan atong gitugutan ang panulay nga mohaylo kanato. Tungod niini, nahitumpawa kita sa daghang mga kalapasan. Hinulsula nato kining tanan ug ato ipadayag nga kita masaligon sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Nagkakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon
kay nakalapas ako og dako iyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, dini sa yuta. Inoong Diyos lang itong hari, Diyos sa mahal makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanimo. Nakadali kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buntong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mahal, lawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao, sama sa imong paghigugma kanihila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios. Nipakitaa sa makalilisang kalayo aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyong giingon. Busa miingon siya, magpili akog propeta nga ilang kadugo sama kanamo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayud. Apan kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon ko siya. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Iukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios. O kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Mereba,
sama sa adlaw ni masa dito sa kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapulikhi sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang huna-huna. Ang babayi nga dili minyo o usa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan, ang babayi nga minyo, nagkapulikhi sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayod, sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit. Ug
Unsay imong tuyo kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Hesus ang yawa. Hilom ug gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Samtang nagpaabot ang mga manimbahay nga magsugod ang kasaulugan, kalit lang kunong mibuto sa ilang taliwala makiigsuunan si Satanas, uban sa iyang kangilad o sa iyang yawanon nga gahom. Of course, ang reaksyon sa mga tao, nag-stampede, lumbag dinaganay mga kaigsuunan. Haron lang yun, makagawas dayon sa simbahan. Dihi usa, nga murag wa gid tayo nahitabo. Way kurat, nang yugpos pa dito sa loyo, pinaana. Mao to ang yawa mga kaigsuunan, iya kunong giduol o giingnan, kaila ka nako? Ug ang tao maingon, kaila? Wa ka mahadlok nako? Ug ang tao kuno mitubag, wala. Nga naman. Oh, ngano mahadlok ko nimo? Sulod sa hataas nga panahon, nagpuyo ko sa panimalay uban sa akong asawa, mga anak, ug labi na gyud sa akong ugangan nga yawanon kay mga batasan. Pero ting liwatan nimo, so naanad nako. So, kuyog taron sa amoa, ipaila-ila tikas imong mga parente. Makiigsuunan, ngano kaha nga ang giyawaan nakahigayon man sa pagsulod sa sinaguga nga sagrado man unta ang maong dapit. Unya sa adlaw pagyod nga balaan alang sa mga piniling katawhan, adlaw nga igpapahulay. Unya samtang ang atong Ginoo nagpahigayon sa usa ka Diosnon nga buhat nga mao ang pagtudlo mahitungod sa balaang kasulatan. Ngano ka? Makaigsuunan, ang dautan di ay pwede kaayong magtakuban. Haron mahaipon kini sa maayo. Hangtod ganus hangtod nga mamatikdan kini o masalikway pinaagi sa labing gamhanang ngalan sa atong bugtong Ginoo ug manluluwas, ang atong Ginoong Hesukristo. Unang punto sa atong pamalandong, every echelon of society nowadays is in the malevolent grip of hidden cosmic forces of evil that weigh down on God's children, as evidenced in senseless suffering. Manay unang ebidensya, senseless suffering, godless lifestyle, and volatile chaos. May kigsuunan, sa atong panahon karon kanus-a daghang available scientific explanations for bizarre behavior and manic inclinations. Kuli kayo nato, gilasan kaayo tang maghisgot og mga daotang espiritu o mga panulay. Ngano man, mahadlok tang sawayon, ingon og mga tuo-tuohong panatiko
o mga kalatawanan nga mga tagaw o ignorante. Bisan tuod og tataw kaayo nga dili gayod hingpit nga masulbad sa siyensya ang pervasive presence of oppressive evil in our midst as a spiritual problem. Mga kaigsuunan, ang mga daotang espiritu nga gihisgutan sa santos nga ebanghelyo tilimadon sa bisan unsang gahom nga nagulipon sa tao ug nag-anam sa pagpakunhod, pagpakubos sa iyang dignidad ug kagawasan isip binuhat sa hulagway ug kasamahan sa Dios. Pinaagi sa nagkadaiyang dehumanizing addiction, moral perversion, brazen exploitation, callous violence, and vicious cycle of abuse. Mauna makigsuunan nga gihulagway sa santos nga ebanghelyo nga ang atong Ginoo mao ang pinili ug ang pinadala sa Dios aron paglaglag, aron pagputol, aron pagpilde, pagbuntog sa paghari-hari sa yawa sa atong kinabuhi. Kay walay luna sa paghari sa Dios ang bisan unsang gahom nga yawanon o malupigon. Mga minahal, sa mga higayon nga daw murag nagmadaugon ang daotan, magpasalipod kita, kitang mga Kristohanon, sa gahom sa atong Ginoo. Samtang atong gawion ang atong mga God-given talents and abilities, senses and faculties, aron paghinulsol sa tanan natong mga kalapasan, aron pagharong sa mga dili tawhanong kahimtang sa atong katilingban, sa pag-unong ni adtong mga gipanamastamasan, kadtong mga gidagmalan because of their vulnerabilities, ug sa pagdasig ni adtong mga inayran, mga sinalikway sa katilingban because of their shameful background. Mga kaigsuunan, if we believe in God, we must also acknowledge that evil is real. Tanawa gud sa internet, pag-search mo og mga surveys mahitungod sa belief in the supernatural, ilabi na sa mga evil spirits, the devil and the like. Ma-surprise mo sa inyong ma-discover. Daghang mga Katoliko, ilabi na sa Western countries, ang dili na mutuo niini. Unang klarohon nako, if we believe in God, we have also to acknowledge that evil is real. But it would be irresponsible on our part nga ang tanan na lang natong sayop nga desisyon, ang tanang bati nining kalibutan na ato na lang ipasangil pod sa yawa. That would be stupid. Nganuman, naamantay free will. Naatay kagawasan sa pagpili, naatay kagawasan sa pag-uyon o pagsupak sa mga haylo o mga tintal sa yawa. Sa ato pa, the moment muuyon ta, ato na ng responsibility. Mauna makigisuunan nga, di gid unta ta mohatag og entry point sa yawa aron makahari sa atong kinabuhi. Nya kining maong mga entry points mamugna ni pinaagi sa mga sala nga atong gipasagdan nga magbalik-balik sa atong kinabuhi. Kanang wa gyud paningkamot nga mapuo ang maong sala, kanang matanga sa sala, mahimo ng paborito kay entry point sa daotan. Kana ganing pagdahom nga wa na tay mahimo sa mga negative realities in this world, kana entry point na sa daotan. Ug labaw na gayod kung makalimot ta nga bisan sa atong kadaotan minahal ta sa Dios. Kana dako kay nang entry point sa daotan. Haron mas makasabot pa ta, palihog to ninyo. Catechism of the Catholic Church number 395. Ikaduhang punto mga kaigsuunan. In our personal and communal spiritual warfare, we can mirror, pwede na itong masalamin, how the Messiah vanquished
evil and sin if we willfully and wholly surrender ourselves to the universal lordship of the Messiah. Palihog pamalandungin ninyo. Romans 8:37 and Romans 10:9. Mga kaigsuonan, taliwala sa nagkasumpaki nga mga tingog nga buot paminaon, anaron natong mga Kristohanon ang atong kaugalingon sa pagpatalinghog labaw sa tanan sa ulusahon nga tingog sa atong maayong magbalantay. And how do we go about it? Mainam poong pagbasa sa Biblia. Kinasing-kasing nga pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy. Matukion, enlightened, critical nga pagtuman sa mga kasuguan o mga pagtulunan sa tumbalaan nga inahan ang simbahan. O ang masubsob nga pagsaulog o pagdawat sa mga sakramento. Kung atong itandi mga kaigsuonan sa mga kaliwat, mga sumusunod, o mga katagilungsod sa atong Ginoo, makaingon ta nga ang yawa mas nakaila. Ang daotang espiritu mas nakasabot sa kinaiya o pagkatao sa anak sa Dios. Gani kung nakabantay ta, nangahas bagayod ang daotang espiritu nga mag-una-una sa pagpamulong ngadto sa Ginoo. Uban sa tinguha, na nagpahipi nga tinguha, unsa may ang tinguha? Uban sa tinguha nga mamanduan niya ang Ginoo by the magical formula of calling His great name. Apan, maglisod siya ilad sa Ginoo. Apan, nagpahipi, luyo ni ining bravado and fury of the evil spirit, the unclean spirit. Nagpaluyo ni ini ang iyang fear and trembling. Nganuman, samtang nagatubang siya sa atong Ginoo, kahibaw siya. And now, the end is near. Kahibaw siya nga ang iyang eviction notice with the mere command of our Lord is immediately final and executory, effectively denying evil spirits ultimate entrenched authority over our lives. Mga kaigsuonan, kung ato lang tugutan ang Ginoo nga gamhan ta niya sa iyang balaang espiritu, mapuno kita sa mga espirituhanong ayuda aron mabuntog nato ang mga urges and influences. Emphasis on these two realities, urges and influences, too powerful for us to combat on our own while we helplessly drift away from God. Mga kaigsuonan, matag-ampo nato sa amahan namo. I'm not so sure if we are conscious of this. We actually acknowledge that evil is a person. Deliver us from the evil one. Evil is not just a metaphor of what's wrong in this world. The devil is not just symbol of anything evil around us. The devil is real. Usa siya ka fallen angel. Unya, di ta mo kumpiyansa. Yes, he is the defeated enemy of God. Pero di ta mo kumpiyansa. Tungod kay once angel ni siya, pure spirit ni siya. Therefore, naa siya gahom nga wala nato. Unsa ka na agahom? The spiritual power to inflict injury upon us, and indirectly, even physical violence against human beings and society. Of course, with the permissive will of God. Pero take note, pilde na ni siya. Muna sa gihimo niya, kay pilde naman siya. Maro yun yung yawaan Sa gihimo ni panuway, he stages a proxy war in this world. Giangin ta. The real enemy sa yawa ang Ginoo, pildim siya. So naghimo-himo siya kagubot dinis kalibutan niya. Gusto ta nga iangin niya. Mao na matud pas kasulatan, he is like a lion
roaring, looking for someone to devour. 1 Peter 5, 8 to 9. Sa may buhato na to, samtang nagngulob, kaning ato makita sa ato ang palibot, mao ni pagngulob niya, harong tukbon ta niya. Sa buhaton to, we resist him. How? By clinging on to God, pagpaduol sa Ginoo, o magpalayo ang yawa. Di mo too, basahan ninyo. James chapter 4, verses 8 to 9. Mga kaigsuonan isip panapos, dili unta nato patig-ahon ang atong mga kasing-kasing. Inikadungog nato sa tingog sa atong bugtong Ginoo ug manluluwas. Nganuman, haron masaksihan nato sa atong kinabuhi unsaon niya pagsalikway ang mga utlanan sa dautan, ang utlanan sa kangitngit sa kamatayon ug sala. Ug aron masinati nato sa atong kinabuhi unsaon niya pagbawi pag-usab sa tibuok kabuhatan alang sa Dios gikan sa kuko sa panulay. Magpasalamat ta kay ang atong Ginoo kansang tingog ug presensya labing gikalisangan sa yawa, andam makig-uban kanato kanunay. Andam siyang magpabilin sa atong taliwala. Pero naalan siya gihangyo. Kinahanglang imbitahon nato siya. Dili siya mamugos. Inigtuktok niya sa atong kasing-kasing, ato unta siyang padayonon. For further reflection, mga kaigsuonan, basahan ninyo Catechism of the Catholic Church, number 2851. Ato isang yaw karon ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Pinaagi sa maayong balita, si Kristo nagsulti kanato uban sa mga pulong nga may otoridad. Pinaagi kaniya, masaligon kitang mag-ampo diha sa pag-ingon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, magpadayon unta sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo, uban ang otoridad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kasing-kasing sa mga nangulo sa kanasuran, dili unta magmagahi diha sa ilang pagpaminaw sa tingog ni Kristo karong panahona. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay na, magtagamtam na unta sa masidlak nga banag-banag sa kinabuhing way katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Amahan, ania kami sa imong atubangan, uban sa pagtuo o paghigugma, aron pagpadayag sa imong kaayo o pag-ila sa among mga kinahanglan. Nangamuyo kami kanimo, nga imo untang dunggon ang among mga pag-ampo, nga among gihimo, sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, ang mahigugmaon sa tanan. Alang sa pagdayag paghimaya sa inyo, ug alang sa kasananan sa tituhang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwahasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna og panahon, nagatagad sa imong mga balaod.
Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya. Diha sa tanan nimong mga binuhat, pinagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug sa tanang mga santos, sa walay hunong nga awit sa pagtuaw. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagamuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahit taasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahit taasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ani mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atuhang yoon karon ang Dios nga iiway kita niya sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya, nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko,
Ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming giligon sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo, pinaginining hinabang sa kaluwasan, nga walay katapuhusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsunan, matud pa ni Venerable Fulton Sheen, very few people believe in the devil these days, which suits the devil very well. He is always helping to circulate the news of his own death. Nganong importante man nga mo succeed kining maemploy sa yawa in making us believe that he does not exist. Sakto. Haron mahimo tang complacent. Haron di ta makabantay nga sa hinay-hinay iyahan na day tanggi influence. Sa hinay-hinay iyahan nang gidiskaril ang atong panaw padong sa Ginoo. Mauna nga, naay mga panultihon nga nagkanayon, whoever does not pray to God, prays to the devil. What ay option, no? If you don't pray to God, you pray to the devil. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa. Panglakaw kamo, ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family,
Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Boc and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Phil Products. Prepare to experience better with Phil Fiber. Two great services for one low price. Digital cable TV. Go digital and enjoy more than 100 channels. No additional charge on premium channels. Pure fiber internet, fast, consistent, and reliable. No data capping. Watch, surf, and save with Phil Fiber Bundle as low as 1,299 pesos per month. Indulge to your favorite channels and experience better with fast and reliable internet connection. Experience better with more premium TV channels with prompt customer assistance and technical support with fast and reliable internet connection. Get connected now with Phil Products and prepare to experience better. Now available in Valencia and in selected areas in Dumaguete City and Sibula. And we promise to expand our services coverage. For more information and inquiries, visit us at Phil Products Main Office, North National Highway, Bantayan, Dumaguete City, or email us at info@philprod-dgte.ph. Ma, wala na may data, ma. Balod, ma. 20 naman ang kwarta doon ay. Ataw, dog internet, ma. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Wala bang internet? Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. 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 Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.